Usa sa napulo si Oscar Magsayo sa beneficiary sa sewage program sa Bureau of Fisheries and Aquatic Resources nga giturn over sa nakalabay nga adlong Lunes nga gipahigkayon sa Baybay Pulot ug ang BIPAR Provincial Office ang mipahigayon niini uban sa Department of Agriculture ning Dakbayan ug sa mga barangay official sa Barangay Pulot ug sa napulo ka beneficiary sa maong programa. Ang matag usa kanila ang nakadawat og usa ka gatos ka kilo sa guso nga igtalanom. Sa interview ni Oscar Magsayo nga dako ang iyang pasalamat sa Asenso Administrasyon nga usa siya sa nakadawat sa maong programa. Ang pagtanom og guso mao iyang panginabuhi ug usa ni siya sa nakapalampos pag-eskwela sa iyang mga anak. 1990. 1990? Oh, muna nakapahuman sa akong mga anak. Tulo ka anak nako nakahuman gyud gumikan ani nga hanap buhay. Pasalamat ko sa Asenso Administrasyon labi na ni Gobernador Waminal. Nga usa gyud siya naghatag og mga initiative sa mga guso grower ba. Sama namo sa Katadman Manabay. Katadman na Okay, so Katadman Manabay. Salamat kay Gob. Salamat kay sa Asenso Miss Ok. Salamat kay ining mga guso nga nadawat uban akong mga kauban. Si Oscar Magsayo usa sa mga beneficiary sa sewage program sa BIPAR. Si Magsayo nagsugod sa iyang pagka-sewage grower sa tuig 1990 apan matod pa niya nga sa pagsugod o construct sa Pangilby Bridge naundang ang ilang pagpananom niini tungod kay nangadaot ang ilang mga guso tungod baka sa chemicals. Og timing usab karon nga ang BIPAR nang hatag og similya og iya kining gikalipay nga naapil ang iyang pangalan nga beneficiary sa programa. Alang sa DXDD Radio Campana ang radyo sa simbahan, W45 Dudong Bargamento, muduyog sa ika-75 nga jubileo sa simbahan sa Archdiocese sa Osamis, Danag sa Dakbayan.